Mga bata karon ba lately, nakamatikod ko. Dili nun tanan, pero hapitan ng room nga hunasudlan, na ay katunga sa room nga wala sila pakialam silang score. Basta maka-answer lang, bahalag check to or wrong. Pwede rin sila ma-zero. Manang usahay, maingon ko nga may panangupya na lang. Kaya kung nangupya ang sa estudyante, ganahan siya ma-check siya. Meaning, ganahan siya nga sakto iyahang answer. Dili pareha sa karon, nga wa na lang gyud pakialam. Wala na sila nagapas kung sakto bilang answer o di. Multiple choice bitaw. Mag-circle-circle na sila or fill in the blanks nga multiple choice. Bisag asa ra nga letter. May panangupya. Kay ganahan pa ma-check. Ang uban, wala. Bahalag ma-zero, okay ra sila. Wala na kita sa mga bata ron. Nagatagog activity karon ba? Nga, siyempre multiple choice para dalira nila makita ng answer. Mao pagipaghatag nako, gibalik nga ang test paper. Mana sila. Kung gibasa na ninyo. Ngayon ra ba po, may gibasa po. Ipatakaan ra nila. Sa una, maingon ang mga teachers nga ang multiple choice kay more on analysis. Tinood siguro na kung ganahan ka maka-check or dako mo score. Pero lately, yung mga bata, basta na yung multiple choice, di man nila basahan. Basta na lang sila i-answer. O karon, ang mga bata karon, wa kayo pakialam sa score. Basin sa inyo ha diha, na sila pakialam sa score, nindot ninyo, eskwelahan ninyo, nindot ninyo mga bata din ha. Pero sa lately sa ako nabantayan, mostly, dili tanan na, mostly sa mga bata, more than half sa population sa karon, patakan ra nila. Enough na sila nga, dili lang sila ma-zero. Na mataghapan lang og check ba, okay ra nila, makakuha ra sila 5. Ang uban kayo, malipay ra, bisag 1. Ang uban kayo, mukatawa ra kung 0 ang score. So, effective ba ang multiple choice? Gamit niya po ng multiple choice kay sa exam sa mga international na exam or kanang bisan sa let multiple choice man. Pero lately kung na-realize ang ubang mga bata wala sila labot kung sakto bilang answer di. Patakan rin nila. Ambot sa muwar ba ninitabo? Kumusta nyo din ha?